Ilog na ang kamatis sa atong kamayang garden. Ano na ito? Anong para makasalad ta? Ano siya isalad? Pangan suka ah. Limpas. Itong purple na kamatis, oh. Color na siya. Napod ko purple na kamatis. Cute. Nag-purple sa ibaw. So, lang ni ang atong harvest sa atong gamayng garden, guys. Ang uban ka green pa. Ang pipino ako nang gi salad. Kuan rin ako ang salad, suka ug asin. Impas na. So, yan. Thank you, Lord, sa blessing sa kamatis. Kakauna sa ta. Hi, El girl. Hi, girl. Ang garden. Ayan, partner na to sa atong gamayng bahaw. Tapos ang atong tomatoes sa garden. Akong gisalads, salt and vinegar and soy sauce. Tapos na ako yung cherry radish. Akong gamayng cherry radish. Sagol. Yan, tomatoes, cherry radish, and pork chop. Yan. Yan ang ating pork chop na na-chop-chop na. Ni hapon, mani hapon. Super yummy kaya ang atong tomato. Fresh from the garden.